Hello guys, Inday Vlogs ne. So dala akong papa. Bago pa sa trabaho. Bago pa jud pag ulian niya guys. Luoy kayo ang sa papel sa usa ka amahan. Nga. Basin naigibat siyag. Nagtrabaho pa jud. Trabaho pa jud. Sadara akong mama guys. Naglain ang kinabuhi kuno niya. Ang kinabuhi kuno niya. Lain jud kinabuhi. Ginan gikabuhi jud ni siya guys. Gikabuhi ni siya guys. So, dara o. Napahumot na ko. Pahumot ko nung nga hapas. Pahumot. So, dara guys. Muna'y akong papa. Bao pa'y palit og bugas. Wapay tigpalit og sudan.